COMELEC 11 gibutyag nga miubos ang ihap sa mga registered voters sa Davao Region. Samtang COMELEC Zamboanga City ug Kapulisan andam na alang sa umaabot nga barangay ug sangguniang kabataan elections 2023. Aniya report. Sumala sa COMELEC 11, dayon ang eleksyon taliwala sa pagdeklara sa Korte Suprema nga unconstitutional ang balaod sa pagpostpone sa maong local election sa original nga schedule niini nga December 2022. Ang ato ang election should have been last year on na December, and then the next barangay na SK election is December 2025. So mao to nga ningon sila baka dili madayon kasi December 2025 nya unconstitutional ang katong postponement. Madayon na gid sir kasi wala naman tay chance nga mobalik sa last year. Manual voting daw ang may tabo, but pasabot mugamit sa kinaraan nga paagi sa pagbutar ug pag-ihap sa boto kung asa mga botante mugamit og blanko nga balota diin ilang isuwat ang mga ngalan sa ilahang gustong kandidato. Sa pagkakaroon, we're done with the verification, certification, and sealing of the list of voters. And nagsingabot na pod ang mga supplies nato. Actually, yesterday was the shipment, first day sa shipment sa ato ang katong augmentation sa ballot boxes, katong yellow ballot boxes kay nangaguba naman tong mga karaan nato na ballot boxes. And then yung mga forms and supplies also. Base sa datos sa COMELEC Region 11, miubos ang ihap sa mga registered voters sa Davao Region alang sa barangay ug SK elections karong Oktubre 30. Pipila sa mga rason, mao ang mga nag-transfer, double o multiple registration, mga namatay, base sa sertifikasyon sa civil registrar. Ang regular voters, nibaba siya og 21, tapos ang SK nibaba siya og 6,000. So 27 all in all. Samtang gibutyag sa Commission on Elections sa Zamboanga City nga andam na ang ilang buhatan alang sa umaabot nga barangay ug sangguniang kabataan elections karong October 30. Nahuman na matud pa ang buhatan sa pag-certify sa mga listahan sa mga botante. Sa tala sa COMELEC Zamboanga City, anaa sa kapin 449,000 voters ang narehistro gikan sa Distrito 1 ug Distrito 2 sa syudad. Dugang sab sa COMELEC nga laumang i-reactivate karong bulan sa Agosto ang City Joint Security Control Center isip pagpahugot sa seguridad karong eleksyon. Matud sa Zamboanga City Police Office, kapin 1,500 ka personahe sa security forces ang laumang ma-deploy sa 118 polling centers sa syudad. Initially, chinatamin kami yan present na mga deployment, no? Yamon na personnel. And si kwanto kami nisita tamin mga additional pati forces para na mga man-deploy na especially na mga polling center. Ako si John D. Esteban para sa At Home with GMA Regional TV.